Maigalaw, welcome sa ito ang interview portion sa BARUGG Cebu TV. Ang ato may nabi karong adlawa mo ang atong city administrator, walay lain kundi si Attorney Jose Marie Poblete. Atong isgutan ang proposed budget for 2012. Ang pinaka-primordial question sa atong mga katawhan na karong mga panahon na nanuman nga ang atong budget ng kabat og 11.8 billion pesos for the year 2012. Palaka na ko ang budget mo define dili lamang sa kapasidad sa usa ka local government sa pagkabot sa mga revenue sa iyang gitinguha. Labaw sa tanan, para ka na ko ang budget mo define sa mga mithi o tinguha sa mga officials nga naglumala ng mga NGO. Kung dako ang budget o gamay ang budget, nagtimaan ka na kung unsa sa kadako o kagamay ng ilang panglantaw sa kabulhanan o kaayuhan o sa ilang tinguha sa paghatag ng mga butang ng miuras ng mga kapasinso sa local government unit. Para ka na po nagpakita kini, hindi lamang sa atong kapasidad pagkabot ninyong maong kantidad, tungkol kay ano naman kita'y gayon kapasidad pagkabot ini, labaw sa tanan ng pakita kini sa mga sa tinguha sa atong mga opisyales nga mahatag gayon ngadto sa atong katawhan ang dugay na gitinahanglan nga mga serbisyo nga batakan nga mga panginahanglan nga angay untaan nato i-address sa usa ka NGO nga nagtubo sa mga nato. Asa nato kuhaon ang maong kandidat, Attorney Poblete? Doon na kita'y gitawag nato nga mga local sources kini atong real property tax nga gibana-bana nato nga dili luminol sa 500 ngadto sa 700 million nga makuha, nga aduna sa kitay mga local taxes, business taxes, o aduna sa kitay mga regulatory fees nga atong gikolekta nga sa history nato, dagko gyud kini nga kantidad nga makabot, no dili na lang kita mag-isgot og amount. Kunya aduna sa kitay regular nga income gikan sa IRA, atong IRA, o aduna usab yung income diri sa atong mga nagkalain-lain nga mga economic enterprise. Mahimo usab gitang mo sangpit sa atong mga depository banks kay nag-ilog man sila paghatag nato credit facilities atong tanaw nga gihatagan man kita og nila og katungod nga pwede kita mo sanggi og mga bisan dos bilyones nga credit line. So mahimo usab kini natong usa ka tinubdan sa pundo nga atong gamiton ni itong budget. So, venture kita nga ito sa mga economic enterprises. Usan nini ito nga kita is ang atong ilibis nga joint venture mga kini siya, magsugod na kini ubayan karong sulutuig sa ilang bahin sa city government tungkol sa atong joint venture. Anausab diha ang atong Pilipinas Water nga mahimusag nga source na ito sa ato ang economic enterprises. Pwede sa nato isgutan siguro ang electric facility, ang biko nga mo enter into contract option ka. Kini og daghan pa dili na lang nato tagsa-tagsa doon na kita'y plano nga mo enter into joint venture ani nga mga nagkabilis klase mga kumpanya o makuhaan na ito og additional na income. Attorney Poblete, dako kay ang tahas nga gisangon karon alang sa atong treasurer's office considering usa sa mga bulto nga kakuha na itong kwarta mo ang tax mapping o revalidation sa mga real property. Ang atong opisina, andam na ba sa maong tahas? Kinahanglan nga andam ngayon. Kung kanan napita, ato na na siyang gisugda na o pangandam bisan pa man sa anta sa atong annual budget sa 2011. Doon na lang tayong mga kakulian nga na sugatan mo at tungawa na itong mga panin. Pero nining higayon na labi na sa dakong hagit na atong gitubang tungkol ng dako na itong budget, kinahanglan nga ato naming pag-hinahinay ang sugod ang mga preliminary activities ni karong naghinapos ng duha ka buwan sa 2011. Naguna ni ini Carlo ang atong drainage project din gipahatan na ito murag mga 500 million na budget. Ikaduha nini ang atong pagpagsiminto sa mga kadalanan dito sa ibabaw, dito sa kabukiran, diin murag na inundong kong ibutangan na ito kinig 200 milyones. Usab atong ipadayon ang atong pagpangaspalto sa atong mga kadalanan din sa ubos. So, doon na kinay mga tingali 100 milyon.
aduna pay lain natong gitumbok nga mga proyekto labi na ang katong may kalabutan sa katawhan ug ani akong gipasabot mo ani akong CCMC din ang budget nini karon murag gidubli gitriple nato sa nangagi panahon gikan sa 100 million ngadto sa 400 million na gawas ana aduna pa kitay gigahin nga lain nga 150 million para sa giplano nga ekspansyon sa maong hospital. Suffice it to say nga ang atong gibutang diha nga proyekto katong yung may labot yun sa paghatag sa batakan nga serbisyo at sa atong katawhan. Lakip na nini ang atong lapyahan, ang kabukiran ug dinhi sa downtown Cebu. Kay kining uban atong mga proponer nga mga sources sa France kinahanglan og policy enforcement policies nga diin ang atong city council mao gayud ang may katungod sa pagpanday. So atos lang diha nga usara man kita din he, sa ang tanaw nga nato sa katawhan ang official raman sa siyudad sa Cebu. Atos lang ano on nga suportaan kini atong mga palikamot dili nato tanaw nga dunay magpahimusan ni kung di atong tanawin. Kinabag ang katawan, ang mawag magkatagamtang mga ano, sa mga bunga ni atong paningkamo. So, kung sumuporta sila, muhatag sila sa ilang pagsabot, hayan ato yung mga kabuot, ang mga budget o mahatag na to sa atong katawan ang atong ginauna ng mga kaayuhan ng kanila. If you want to know why there's a love that cannot lie, love is strong, it only cares for joy, forgiving. If we try, we shall see, in this bliss we cannot feel, there are dreams, we'll stop existing and start living. Then it feels that always, love's enough, hope is growing. Better place for you and for me.
got no place to lay your head. Somebody came and took your bed. Don't worry, be happy. Gikan dinhi sa balay lungsod sa Dakbayan sa Sugbo. Kini si Carlo Dugaduga, nagbalita sa kanunay uban ninyo sa Pagbarug. Don't worry, be happy. Don't worry, be happy. Got no place to lay your head. Somebody came and took your bed. Don't worry, be happy.